mo nga sulod ning Santos nga Misa atong iampo ang atoang probinsya Negros Oriental, atong iampo kinahanglag pag-ampo gyud maigsuon ug ilakip nato sa ato pag-ampo ang kapalahan nga dayon sa ato ang gobernador, no. Now mga igsuon, kining maong hitabo ang pamaagi sa pagbiya sa atong gobernador hitabo gahapon adlawas buntag mao ni usa ka buhat nga gitawag may sunog terorismo. Tuyo ani we are terrorized. Kana bang lisangon bitaw ta? Nganuman kay kun ang atong ulo gingana pagpatay unsa pagkahata. Pareho ba sa atong Ginoong Hesus mga igsuon ba? Giunsa siya pagpatay dinis kalibutan. Motong nangalisang ang mga tinunan at first. Mao nga kita pod mga Negrosanon, di ta angay malisang ani. Padayon ta. Nganuman kay kining mo nga kamatayon nga gisgutan nato sa atong gobernador gibuntog na nis atong Ginoong Hesus. Munang tanaw nato nis matas pagtuo. Mo binigi pahinumdum nato sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Unsa iyang giingon kang Timoteo atong gibasa pod aron atong nga malig-on pud ta nga ang atong lawasnon nga kamatayon gibuntog na sa atong Ginoong Hesus. Munang di na ta ang mahadlok ana. Di man niya gibuntog sa iyang pagkabanhaw. Mabitan ang atong Ginoong Hesus maisod na sayod ta giunsa niya pagbiya dis kalibutan. Gisakit siya, gipaantos, gilansan sa krus, pagantos nga walay ikagsama. Nganuman, kay para sa kalibutan, sad-an man siya. Kay wa pa siya sa kalibutan, di gud sa inon anak. Pero tanawa, he was vindicated ang atong Ginoong Hesus sa Dios. Nganuman, yun sa pagbindikit, meaning justified siya sa unsa pamaagi man sa iyang pagkabanhaw. Ato pa ang iyang kamatayon, ang iyang pag-antos tungod sa iyang pagsaksi sa kamatuoran. Tungod sa iyang nga pagdalag kahayag sa kalibutan, he was justified o gikahimutan sa Dios. Munang wa sa magpabilin sa lubnganan, nabanhaw siya. Nya dinhi ta gipasabtan kita di ay dili day atong Ginoong Hesus mo'y nakasala sa kalibutan, kita mao'y nakasala sa Dios. Because every time nga magbuhat ta og mga buhat nga supak siyang kabubuton, muna atong kasalanan sa Dios. Munang dili ta angay malisang ani mga igsoon. Oh. Padayon ta. Unya ikaduha, kining mao nga kamatayon ni sa pamaagis kamatayon sa atong gobernador. Nguni buhat sa mga tao nga mga barbarians. Kabalo mo barbarians? Uncivilized. Linuog nga buhat. Kaya kung sibilisado pa ta, sibilisado pa nga utok ani, kabalutang mo respeto. O kontra magaling sa unsa prinsipyo sa kontrahan, pandili ingon ni ana nga pamaagi. That is why mga igsuon, kini mong hitabo hagit nato ning tanan mga Kristiyanos. Gani nahitabo ni ning panahon sa atong pagsaulog sa Santos nga
Kwarisma. Na malandong ta what should be our Christian life, our attitude sa mga kasinatian nato sa kalibutan. Mabitan ang mga igsoon pagkabalo na ako sa balita, nakapamalandong ko, nakapangutan ako, unsa kay tubag sa atong Ginoong Hesus ani? Kung ato ning isumbong ngadto niya. Unya kabalo mo unsay ni flash sa akong nahuna bisan inspiration. Gipahinumduman ko ni atong naog ako po ni ipaambit ninyo mga igsoon. Katubang higayon nga dihay miadto sa atong Ginoong Hesus, misugilo niya ambot ang kadumdum ba mo ani katong demingon niya nga magtutudlo dunay gipamatay si Pilato dito sa templo. Itong mga Galileanon ba? Kadumdum ato? Naon sa tubag sa atong Ginoong Hesus, kung dili mo maghinulsol sa inyong mga sala, mamatay mo pareho nila. Muti tubag sa atong Ginoong Hesus. Ug tingali mo po yan tubag nato karon. Nganuman, kay we are supposed to recreate God's people. Magmugna tag katilingban sa kaluwasan sa atong Ginoong Hesus. Mobita na nga kining hitabuha karon maison ato nin dadon sa atong pagpamalandong. Una, atong dawaton ang kamatuoran that the devil is real. Ang yawa tinuod na nga mo influence dinhi kanato. Na depende na nato kung mupauyon ba ta o dili ba. At least nahibaluta, the influence of the devil is destruction. Pag-destroy nato. So kita nga mununod sa yawa, we are destroying ourselves. Muna nga mahimo tang iyang cohorts sa pag-destroy sa kabuhatan sa Dios. Mabita nang mianhi atong Ginoong Hesus mga igsoon. Unsay tumong siya pag-anhi aron hawason ta sa influence sa yawa kinangandoy man tag kaluwasan mga igsoon. Ug mao nga kining maong kaluwasan nadawat na ni nato. Kabalo mo, nadawat na nato, nahawas na ta gikan sa influence sa yawa. Kano sa man ni natabo nato may soon? May buntag. Kano sa ato nadawat ning maong kaluwasan? Sa bunyag. Nga sa pagdawat nato sa atong Ginoong Hesus, giingon gipapas ang salang panulundon. Maubita ng matagtuig na atay kwarisma. Pero ambot o sa ulog baputaan ni nakakita batagbili di ining kwarisma mga igsoon. Kay matagtuig mo ni atong pagpamalandong. Kung unsa naman asa naman taron sa atong panaw sa kinabuhi sa kaluwasan. Kung ang kaluwasan mo ba'y atong gipuy-an karon o kalaglagan ba nato? O pagkaplag na to sa kaluwasan, muna gingon, sa una nawala ta, apan nahibalik na ta, nahiuli na ta sa Dios, nakabalik na ta sa tukmang dalan. Mo ba nagmatagtuig doon na tayo kwarisma, aron nga atong usisahon nga sa matag adlaw sa atong pagpakabuhi sa kalibutan, maison matagkaroon unya sa tubag nato, sa mga hagit sa kinabuhi, unsaman. Naapabata sa tukmang dalan o nawala na ba pagkahat na pag-usab? Maubita ng magpuasa ta, kaya tumong sa puasa, aron atong mabadlong mamaster nato atong kaugalingon, kung ugaling nagpatuyang ta sa atong binuhatan nga nakapasalaag nato pag-usab, mauna nga mo ning panahon na nga atong ibalik ang atong kaugalingon dito sa kaluwasan nga nadawat nato mga igsoon. Muni hagit nato. We are supposed
to recreate God's people. Kay mo man sa tukuro niya pag-usab ang katawhan sa Dios. Ug mauni kita. Mabita ng mga igsuon, kini mong hitabo timing yung kaayo no ato sa usang Domingo, kadumdum atong ebanghelyo sa usang Domingo. Mo ginigiyon sa atong Ginoong Hesus. Giingon ka ni adto, dumti inyong kaaway, higugma inyong mga higala, pero karon moingon ko ninyo, higugma ang inyong kaaway, pag-ampo ni atong mga nagdaot ninyo, ayaw mo panimalos. Now, muna nga, this is now a test of faith natong mga Kristiyanos, mga igsoon. Pagsulay ni sa atong kinabuhis pagtuo. Because we cannot fight evil by doing evil. We can only fight evil by doing good. Pero dili ni mahitabo nato mga igsoon kung wala tay pagtuo sa Dios. Mabita na nga ni panahon sa Kwarisma, ato ni sa ulugon, di na sa ato ang kinabuhis pagtuo. Kaya kung wala ganit ay pagtuo, nga mag-Kwarisma, labing siguro, di gyud ta makasaulog og Kwarisma. Ug masaulog magaling ta, magsigitag bagulbol. Magsigitag pangitag rason, unsaon nga makaiskaputas Kwarisma. Nganuman, wa man tay pagtuo. Pero kung doon na tayo pagtuo mga igsoon, malipay gyud kay tag moabot ng Kwarisma. Nganuman kay dining panahona mo ni dini ang pagpwersa nato sa atong kaugalingon, pagpamalandong, unya pagpwersa sa atong kaugalingon, pagdisiplina sa atong mapasigarbuhon nga kinaiya og pagkatao. Kay mao man ni ang ato ang pagtan-aw if we are still on the right track sa kinabuhi sa atong pagkabinunyagan, isip katawhan sa kaluwasan, mga igsoon. Mabita na nga niining duha ka Domingo, sa miaging Domingo o karong Dominguha, kita gihulagwayan, makapaunsa nato ang atong pagtuo. Bantay mo atong miaging Domingo, nga tungod sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus, matuod nga tao sa pagtuo, pagsalig nga to sa Dios, ang yawa wa gyud makasulod sa iyang kinabuhi. Nganuman kay buhi ang Dios diha kaniya. Mao pud ni mahitabo nato mga igsoon. Kung maglig-on ta sa atong pagtuo sa Dios, ang yawa dili makasulod nato iyang mga tentasyon. Pero kung mahuyang na gani ta, o makulangan uwa na tayo pagtuo og Dios, munang mupuli ang yawa pag-influence sa ato ang kinabuhi. Na kinangandoy magkatag kaluwasan, dili lamang kaluwasan ng kinabuhi, kundi magatod sa ang kahingpitan. That is why we have to strengthen, to form, to go back sa atong kinabuhi sa pagtuo. Na maubya ni ngamithi ang gisaad nato sa atong pagkabinunyagan nga matutuon ta sa atong pagtuo. So be reminded on this, mga igsoon. Na karong Dominguha, kita gilagwayan kung unsa kita mahisama kung aduna tay pagtuo ngadto sa Dios. Muna sa atong ebanghelyo gilagwayan ta nga tungod sa maong pagtuo sa atong Ginoong Hesus, nga nabuntog niya ang kaaway sa Dios ang yawa, human sa unom kaadlaw, gihulagwayan ta dinhi, dato sila sa usa ka taas nga bukid, unsa nahitabo niya? Nausab ang iyang panagway. Nya kining mao nga panan-awuna mga isong kausaban sa panagway sa atong Ginoong Hesus, nahitabo pud ni nato. Nahitabo nato na ni nausab na atong panagway. Kanus aman? Hello? Kanus aman usab atong panagway? Sa bunyag. Mobita ng humanta gibunyagan, gitawag taog Kristiyanos. Nganong gitawag matag Kristiyanos? Kay nausab na ang panagway sa atong pagkatao. Nga bisan tuod ang physical form atua,
but our consciousness, the way we look at our existence, unsay direksyon nato pagpanabot sa atong pagpakabuhi sa kalibutan, dili na atoa kundi iya na ni Kristo mo nang may sama na tani Kristo. Mo bita nang ni ata ni ining panahon sa Kwaresma. Kaya aro pagtan-aw nato kun ang ato ang pagkausap sa atong panagway, mao pa ba ang atong napuy-an o basig nibalik na ta sa atong karaang panagway. Mo nang importante kay mayson ang pagtuo. Mo bitaw na sa unang pagbasa, kabantay mo sa unang pagbasa, gikutlo sa basahon sa Genesis. Giulagwayan ta may tungod sa atong amahan sa pagtuo. Kinsa kan atong amahan sa pagtuo? Si Abraham. Pero sa wala pa dili pa yang Abraham, unsa ang tinud ngalan? Abram, walay ha. Abram, mao to ang iyang pagan name. Unya unsa may ingon sa Dios ngadto kang Abram atong balikon ha. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. So gipabiyaan sa Dios ang unsa man ang seguridad nga gapauraray ni Abraham na ana siya kana siya secure na sa kumpleto na. Dahil nguman patuon sa usa ka nasod nga alien siya wa sa kabalok unsay may tabo niya dito. O kita karon og inon ta patuon ta nya na nakayaos anlat mosunod ka ta? Di ba daghan patag mga pangutana? Unya naay signal dito, maka-TikTok ko. Naabay internet dito. Na unsa man atong pagkaon dito, daghan kay tag mga kondisyonis. Pero atong nadungog si Abraham, mituman walay kondisyonis. Kay mao nay pagtuo mga igsoon, that is faith. Trusting ngadto sa Dios. Mabita ng mga igsoon, nakapamanandong ani sa atong gobernador ba? Sa iyang pagka public servant, unsa gani ang iyahang motto? Oh, in God we trust. Salig sa Dios, mo gunayang motto. Nya we are all saksi kita, witnesses nga sa iyang pagka-gobernador, daghan kaayong mga pagsulay niya to unseat him, daghan pang mga pasangil, pero wala gud siya matangtang, no? Pero karon ibot gud siya. Oo. Unya kini mga igsoon mo ni akong giingon. Sa akong mali ba? If our time comes, it will come. Og mo na pod atong dawaton ang kamatuoran. Painful truth. Although ang pamaagi para nato dili maayo. But the truth is, di na taman ang atong gobernador. Og mo pa ng pamaagi ang pagbiya ninyo. Sama sa atong Ginoong Hesus. O kita, unsa po'y ato wa pa po ta kahibalo. But truth is, moabot ang utlanan sa atong pagkinabuhi sa kalibutan. That's why we have to hold on to our faith, mga igsoon. Akong balikon, dili ta angay nga mahadlok. Mabitanan sa atong ibanghilyo ron, atong nadungog, no? Nga pagkakita sa matinunan sa pag-usab sa panagway sa atong Ginoong Hesus, nakita siya ni Moises ug Elias. Unya, doon na tingog nga ilang nadungog. Unsa nga tingog? Mao kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. So muna ang mga igsoon, manginaot kita nganing panahon sa Kwaresma. Kita nga mga Kristohanon sa atong panahon ron. Dini padayon ta sa atong panaw sa kinabuhi. Magligon sa atong pagtuo
ngadto sa Dios, pagsalig nato ngadto sa atong Ginoong Hesus. Unya makat-on unta kita this time pagpamati sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya atong giingon nga ang iyang pagtulunan, yang pulong kamatuuran man kaha. Aron unta kini makapawala na sa atong kalibog kun dili makapalig-on nga magpadayon sa kinabuhing gihatag sa Dios kanato. Ya ato giingon nga ang iyang pagtulunan kahayag man kaha. So atong himuon nga ang Ginoong Hesus mo'y mahimong iwag sa atong pagpakabuhi sa kalibutan, panghinaot nga magmadaugon ta sa atong pagpakigbisog sa kaluwasan ug magdala unta nato kini sa Pinoy-anan sa kahingpitan nga atong gipangandoy ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.